nga Domingo mao ang ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw og giproklamar kaniadto ni nahimong santos na kuman si Papa Francisco ay Papa Juan Pablo II, no? Siya mao'y nagdeklarar nga ang ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw mamahimong Domingo sa kaluoy or Diosnon nga kaluoy or Divine Mercy Sunday. Giproklamar kini panahon sa tuig sa Jubileo, no? 2000. Maug mauna nga nahimo nga debosyon kining mikuyanap kining maong debosyon sa Dios nun nga kaluoy o gipahinumduman kita sa pagpamalandong nga ang tinubdan sa tanang mga grasya ug mga panalangin gikan gayod sa kaluoy sa Ginoo. Ang tanan nga giisip nato nga bililhon, ang tanan nga giisip natong importante sa atong kinabuhi, o bisan gani ang giisip nato nga dili kini ato. Kining tanan gikan lamang sa kaluoy sa Ginoo. Gikaluy-an ra kita. No? Everything boils down from God's mercy. Everything comes from the precipitate of God's mercy. Diha sa unang pagbasa, gipanghingusgan kining buhat sa kaluoy. Sa unang pagbasa, human sila nga ang original or early Christians niadtong panahona naghimo nga ang tanan nila nga mga propriedad ilang gipamaligya og ilang gitigom isip usa ka banay, isa ka komunidad. They live in common. They live in unity. Nagkahiusa sila. No? Ang ilang mga propriedad, ang ilang mga kahimka, ang ilang mga kwarta, ang ilang giisip nga bililhon kanila, ilang gihatag ngadto sa komunidad. Ug naghiusa sila sa pagpuyo isip mga Kristiyano. Kining pagtuo, kining kaluoy nga gihisgutan nato, dili lamang siya empty words, dili lamang siya abstract, kundili gipakitaan diha sa unang pagbasa nga ang mga tinun-an ni Jesus, ang mga unang sumusunod ni Kristo, wala lamang maghatag sa ilang salin, wala lamang magpakita sa ilang mga extra, kundili mismo ang ilang mga propriedad, mismo ang ilang mga katigayunan, ilang gitampo aron pagpalambo sa komunidad nga gisugdan ni Kristo. So mercy is not just a mere concept. Mercy is not just a mere idea. Apan gipakita diha sa buhat sa pagpaambit dili sa mga extra o nahibilin sa atong mga tinigom, kundili pagpakita o paghatag bisan gani sa giisip nato nga mga bililhon sa atong kinabuhi. Diha sa Ebanghelyo, gitawag kini og kerygmatic episode, no? From the word kerygma. Kabati naman siguro mo ana. Kerygma in Greek, it is a short narrative of Jesus' resurrection. So kana bitong mga tabi-tabi nga nagpakita man kuno siya. Di man inyong ko kaniadto sa atong Easter Sunday that gossiping the gospel. Nagsugod ang taho nga ang Kristo nabanhaw, no? He is risen, wa na siya dinhi, no? Kerygmatic episode. Ug karon nagpakita kuno siya sa iyang mga disipulo. Short stories of Jesus' resurrection. Mao kana ang gipasabot sa pulong nga Kerygma, di ba, na may magazine si Bo Sanchez niya na, di ba? Kerygma magazine. Ang kuha niya na meaning short stories of Jesus' resurrection. And I would like you to imagine sa nahitabo ni adtong ebanghelyo nga atong nadungog karon, na narangka sila kay nangahadlok sila. No? They shut their doors apan mitungha si Kristo sa ilang taliwala.
na narangka sila o nangahadlok sila. Normally, mao kini ang tendency sa tao. Kung ang tao mahadlok, siyempre mo tago siya. Magpalayo siya. Apan luyo ni ining pag-ilang pagpanarangka o sa ilang kahadlok, mitungha si Kristo. Nagpakita ang Dios. O ang una niyang greetings, wa siya mo yung niya, hoy, mga talawan! Hoy! Tug naman sa Romo. Ha? Ang una niyang pulong, mingon siya, ang kalinaw, maanaak kaninyo. Luyo sa ilang mga kahadlok, luyo sa ilang mga pagduha-duha, nanrangka gani sila, mitungha si Kristo, ug nagdalag kalinaw. This is a good point, nga angay natong pamalandungan igsuon. Nga sa panahon sa atong mga kahadlok, sa panahon sa atong mga kalibog, dili ta magpalayo sa Ginoo. Dili nato sirhan ang atong kasing-kasing o gunahuna kung anaa kita sa kalibog, anaa kita sa kahadlok. Mudangop kita sa Ginoo, kay siya mo ay maghatag ka natong kalinaw. What a beautiful message sa unang pagpakita niya sa iyang mga disipulo. Ang kalinaw, maanaa kaninyo. Dili sa nako i-mention kining paghuyop, paghatag sa Espiritu Santo, i-reserve nako ni dito sa Pentecostes nga pamalandong. Pero kini, di ba niingon man siya, og iyang gihuypan sila, og miingon nga, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Later na, no? Para na ay thrilling gamay. No? Adto na sa Pentecostes. Tiwasan na to na. Una niyang pulong ang kalinaw maanaa kaninyo. Peace be with you. O humani ini nga maong episode, mipakita mi enter diha sa scene si Thomas nga maduha-duhaon. Di siya mo too. Hangtod nga di na ko makitaan. Yun anak man ta. Di ko mo too anay. Oh, di ko mo too anang gipang istorya ninyo. Gawas ko makasuway na ko. Mutoo ko. Very practical. Kini si Tomas. No? Nagduha-duha siya. And I would like to reflect on the word pagduha-duha. Doubt. Usahay, murag ang impression din sa Ebanghelyo, nga murag negative. No? Sama ni si Thomas nga nagduha-duha man. To doubt, pagdududa sa Tagalog. Narabay mananaw sa atong live streaming. Oh. Hi sa akong mga parokyano diha, astilan. Ha? Oh. Pagduha-duha, pagdududa, or pagduda. Importante nga magduda ta. In philosophy, doubting is a process to search for truth. Kinahanglan nga magduda ka nga dili ano jud ka mo tuo. You have to suspend your judgment first. You have to doubt. No? Inyong bitaw nga kanang sa iyon nga kung magduha-duha ka, no? Naigingon ni René Descartes, cogito ergo sum, no? I think, therefore I am. Nahimong unsa ako, I exist because I doubt, because I question. Daghan mga tao nga nangailag, ngano man, sunod-sunod naman, wa nila gi-verify, wa nila gi-validate ang ilang nabati, ang ilang nakuha nga impormasyon. Daghan bitaw nga mga gipapaasa din no? Gipaasa ra ang tao nga sunod-sunod nahigugma ko nimo day. Kilig-kilig dayon. Adyaw anay. Try to question. Tinuod kay ang gisulti na ho. Diri nay magbutang ka diri 10,000. After how many? 100,000 na.
Pag sure ba? Lagi. Tua, pusoy lagi. No? Doubt first. Daghay na nga ilan mo. Ha? Alam na this. Oh. Ha? Try to doubt because doubting is very important to search for truth. Muna nga si Thomas, yung siya nga, mao pa na iyang level of understanding. Mao pa na iyang level of faith nga anak kang Tomas. Ngayon siya nga, to see is to believe. Napa siya na nga level, wa pa siya makatiglom. Napa siya na nga estado. But look at what happened to the gospel. Sa dihang gipakitaan na siya ni Jesus, mga samad, wa mo hukom si Kristo. Mingon siya, diri-diri Tomas, kay mao magha ng imong pamatasan, mao magha ang imong level of understanding. Hika pa, tanawa. Og way lain sa ebanghelyo, bisan asa nimo nga ebanghelyo, si Tomas ra maoy nakaproklamar, Ginoo ko og Dios ko. Importante ka na nga mga title. Ginoo og Dios. Curious og Theos na sa Greek. No? My Lord and my God. It is a messianic title. Namingon siya, dili lamang kag Lord. Ang mga hari, tawgon man og Lord. Curious. Mabitang Kyrie eleison. Sa atong kanta, di ba? Lord, have mercy. It is not just a Lord, but you are God, my Lord and my God. You are Theos. That's why we have the word in English, theology. No? Study of God, no? Literally. No? You are the Lord and you are also the God. Siyara, why lain? Bisag asa ka mangita sa Biblia, only Thomas declared, you are the Lord and you are not only Lord. Nga mura ba siya og hari, nga mamahimong hari sa Israel, kundili ikaw gayud ang Mesiyas, ikaw gayud ang Ginoo, ikaw gayud ang pinadala sa Dios. Diha pa niya natungkad ang kalawom sa pagkatao ni Kristo. My Lord and my God. Panawa ang pamatasan, no? But the focus here is not so much on Thomas. I would like to direct your attention on Jesus. Tungod kay Divine Mercy Sunday kuman, nga ang focus sa atong pamalandong ang pamatasan ni Kristo. Tanawa ang iyang pamatasan. Uy, di ninayon nga, ikaw Tomas, ha? Doduhaon, ra ba ka? Hala, uli dito sa inyo. Ya, kay Puyos, balingbing ka na tao. Ya, siya mula ang tanton. Wa siya mo hukom. Wa siya mo condemn kang Tomas. Look at this God who is so merciful and very understanding to His disciples, who accepted Thomas on the level of faith, on the level of understanding. Kayo sayang tao, dali ra mo hukom, bisang kita. Ya, kanang pamilyahan, hindi, hibaw na kuha na. Kana bitong maglikod-likod ba na, magsabot sa kami niyon. Loy, sino man kau anak, Loy? Si may pupo mo. Si kuan man, Jesus, mga barangan man ton. Makawatan man ton na dagko. Di ba? Sometimes people judge us with that. Dali kitang muhukom, dali kitang muhusgar, no? Ajaw paghukom. Bawal ang judgmental, no? Dili dayong kitang dali unta muhukom sa atong isig katao. Ug atong panaminan ang pamatasan ni Kristo nga iyang gipakita kanato dinhi niining ebanghelyo nga atong dadungog karon. Si Kristo, no, nga nagmaluluyon sa iyang mga disipulo. Nabi to mga tao nga dali ra masukog bata nga dagan. Natural.
Kay naaman tay level of maturity, di ba? Even psychology will tell us, no? Na ay stages of human development, na gani stages of cognitive development, na isa man na, ni Pablo ba ni, or kalimot ako, Sigmund Freud, di ba? Psychology. Sigmund Freud, mingon siya nga na ay, di ba? Na ay mga stages of, even stages of faith, na ana, kung magdagandagan ang inyong mga bata ba siya magdagandagan na, kung bata gaya nagpudyo, mura delikado na, mura delikado na bata, no? Pero kung tiguang na magdagandagan, ay something different, ha? Ilan na, kung atong liminis magdagandagan nga rin, inday tagsaniban na ton, no? Listen, Sam. So, na stages of human development. So, be patient sa matag-usa. Mauusap diha sa pagtuo. Diha ang ipakita ni Tomas. Amen? Ginawa ni Kristo ang klase sa iyang pagtuo. Ang klase sa iyang pagpanabot. Nga dihara siya kutob. To see is to believe. Ang uban ni transcend na tingali sa unsay makita. Tungod kay misalig sila nga nabanhaw yun ang Ginoo. Pero sa Tomas, napaan na nga level. Pero hukmi sa Ginoo si Tomas. Kini gipakitaan kita, gipahinumduman kita sa Dios nga nagdawat ka nato, sa nagkalain-lain nato nga pacing ba, no? Ako kay runner man, bike pug ko. Lain-lain ko maglumba, lumbag dagan 21 kilometers. Tanaw na ho ang relo, kada lumba, marathon man ko, lain-lain ko ang oras, beating your own personal record. Kay lain-lain man tag-pacing, lain-lain po tag-panabot, lain-lain po tag-level of understanding. Sumauna nga gipahinumduman kita sa pagka maluluyon, tungod kay ang Dios mo dawat ka nato, sa atong mga kalapasan, sa atong mga kapakyasan, sa atong mga kahuyangon. Usahay kita mo idili kabalong maluoy sa atong kaugalingon. Dagan usahay nga mga umpisal, balik-balik naman maurang tinguga, maurang gipasaylo na lagi ka nang sa imong mga sa. Kapila naman imong gikumpisal, marag ka 20 na yung pader. Pero di bang gihapon ko at peace, pader? Ha? Ikaw may kaluoy sa mga gipasaylo ka na. Gipasaylo na ka. Gipahinumduman kita sa Dios nga maluluyon. Og every time I reflect on this aspect of the gospel, Dios nga maluluyon, murag magkutob-kutob ang akong dughan. Kay bisan gani, ako mismo sa akong pagkapare. Sus, kinaon ang ayan, kita ko ini. No? Ikaluyan ra ing taon. Unang mauwaw ko kung mga saba ng ganing ko. Hoy! Parang mupijong rin ko kay pastilan ng mga saba mo. Ikaluyan po rin tare. Itaw. Huwag ka mo po. Ikaluyan. Ang iisip nga makapilakon, ang inyong giisip nga importante, imong giisip nga ako ni. Di ba yan, namang tao, ako niya, di na imo. Gikaluyan rata. Everything boils down from God's mercy. Maunay akong ganahan, kanunay, ipahinumdum ka nako. No? Ako bitong gituyo nga, atong utang ng divine mercy diha. And every time bati, tag-radyo, TV, no? Sahay, mararamag advertisement na to na, no? 3 o'clock prayer, na may nag-ampog 3 o'clock. Na may nagdebosyon nga re. Oy, nindot na nga everyday, we are reminded to be humble, nga mahimong magmapaugsanon kita. Kaya ang tanan nga ani akanato, gikan, tinubod lamang sa iyang kaluoy. The ocean of mercy overflowing in us.
gikan lamang sa tubod sa kaluoy sa Ginoo. O kada ampo nato sa 3 o'clock prayer, gipahinumduman kita nga mamahimong mapaubsanon. Tungod kay gikaluy-an kita sa Dios. Ug mao kanay may akong favorite sa Salmo 89. Assignment ra kanay na pag-uli. Ha? Kaya ba sige pag-agop-op ng inyong Biblia rito. Sa kanunay, pag-aawiton ko ang kaayo sa Ginoo. Napaday gisuwat ni Sister Faustina diha, no? Miingon balik anay, no? One of her diary, Jesus demanded, miingon siya, I demand from you deeds of mercy. You are to show mercy to your neighbors always and everywhere. Jesus Christ demanded nga mamahimo unta kitang magmaluluyon sa atong isig kaingon. Paghatag og kaluoy kay ang Dios maoy unang naluoy kanato. Ug mao kini akong favorite nga salmo. Sa kanunay pag-aawiton ko ang kaluoy sa Ginoo. Ang ubang translation ana, goodness or kaayo sa Ginoo. But the right translation is kaluoy. Kay ang Latin ana, misericordia. Misericordia Domine in eternum cantabo. Forever will I sing the mercy of the Lord. Nga naman, tungod kay ang atong kinabuhi, bunga lamang sa kaluoy sa Ginoo. Nagatubod ang kaluoy sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Gikaluyan lamang kita. Bisa ng akong pagkapari, bisa ng inyong kinabuhi, bunga lamang kini sa kaluoy sa Ginoo. Malipayon man kita, abunda man kita, nagsakit man kita, nagproblema man kita, kining tanan, bunga sa kaluoy sa Ginoo. Ug hinaut unta mga igsuon nga ang atong mga kinabuhi, ang atong gipuy-an nga kinabuhi, murag usa ka awit nga magdaig sa kaluoy sa Ginoo. I remember one song of Aisa Sigera, mingon siya, no? I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the beauty of sweet success. I see you, Lord, every hour and every day. I see you, Lord, whenever I pray. Even in moments of difficulty, of frustration, of problems, or even in bounty, ang atong kinabuhi o kakinabuhi nga magsangyaw sa kaluoy sa Ginoo. Wa kita'y ikapanghambog atubangan sa Ginoo. Wa kita'y ikapasigarbo. Ang tanan igsuon, bunga sa kaluoy sa Ginoo. Ug mauunta kini ang atong awit, matag karon og unya. Every day when we wake up, we always remind ourselves that everything are just mere precipitates. Murag chemistry ba? Kanang gisa nimo, kanang nabilin diha. That's the precipitates. Everything are just mere precipitates of God's mercy. Ug kitang tanan magasangyaw sa kaluoy sa Ginoo. Misericordia Domine in eternum cantabo. Amen.